birthday to you. Are you ready, anak, sa among sorpresa kanimo? Yes, ma. 1, 2, 3. Wow! Lechon! Ngapan? Ni Mama Papa sad uy. Abi ko matuman ang akong pangandoy. Ang makasaway og lechon sa akong birthday. Sa adlaw nga natawhan, kalipay sa ako ang duhan. Pamilya ko higala, nagkatapog sa langisa. Nagpansubo sa akong dughan, sa kapagkaon nga wala makitaan. Lechon nga akong gipangandoy, kanus aka matilawan. Anak, sige lang good. Wala pa man ta pabori sa panahon. Ang importante, baskog ang panglawas. Mao na anak, paningkamot jud sa imong pag-eskwela. Aron tuon, paboran na ta sa panahon. Tungkol sa akong ginikanan, ang eskwela dili pabiyaan. Ang akong mga pangandoy, magkabot kong matagang taman. Kahit ako nagkahuman, ngandoy ako na magkapulog sa akong mga higala, na ang pag-eskwela. Ay pa, ika-27 man dairon sa Oktubre, anibersaryo sa kasal ni Mama ug ni Papa. Sakto! Akong tumanon ang tugay na namong pangandoy, ang lechon. Pangandoy sa tanang okasyon. Inahan sa mga katawan, nagpagayon lagi ang bilang. Bakit ka nagtutuko, nakakatog akong tulog. Dahil niya ginaapakan, hindi pagkaon na lamian. Tinulog akong tinawan. Sadya kita, sa mga kapitigan, dahil mong paninabuhian, nabigan, ibalik-balikan, ngayon na ngayon ang naaktan. Bakit sa mga kagalangan, dahil ang Diyos na tumakitaan, dapat ang mga kapilian, na panangkanan kay lamihan. Tinulog akong ilawan. Sadya kita sa pag-lechon sa aking pag-ibig akong pagkasahan. Sa pag-lechon sa aking pag-ibig akong pagkulakihan. Awa sa nakakapasyon, ayaw ka nakitin. Kalibay ako isang ulang sa pag-lechon sa sa
sa kapistahan. Kanunay nga ipasidunggan o sa inyo sa Lechon sa puno, Masadya kita Ma'am, happy anniversary! Diya na sa atong atubangan ang bugay na natong gikahinaman. Ang lechon, nagiparisan og puso, nga pangatlo sa Lahat Kodama District Number 5, Duyog sa kabataang Masadyaon from District 5. They would also like to say thank you to their artistic director, Keith Uron, choreographer, Kian Mitchell Siputalo, dance masters, Fidel Rica Burdine, Sean Lee Caballo, and Krishnil Cotton.